world, hello bukid. Welcome back sa gamay nako nga channel mga kabukid, and welcome in your eyes. Ako si Tita Chong dinhi sa I Love Bukid. Kung kinsa tong wala pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe channel for more update. Karon ang akong buhaton, maklipat na po ko sa akong anthurium kay wala mong gusto na human sa una, karon akong humanon. Wala akong anthurium. Sige karon taon-taon, ako nang sugdan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Mauna ni siya akong ilipat ng mga anthurium. Hindi ako na ning ilipat. Ay nabuot na siya sa kumba na buot sa siya. Pag may raning apat ang akong dito dili ko akong sa. Okay, ako nang sugdan mga kabukid. Kiniray atong gamit na klase nga pot kay hagkap ra akong asa-asahon. Pero kini siya dapat na gyud ni siya nga i-repot. Mura hapit na magawas ang iyang punuan. Matumba na siya. Ang atong gamiton kay dako-dako ra siya. Ini siya gamay ra.
Hello mga kabuki, dili gyud ko karon makahuman ani og tanong og ripat kay ngano nag-ulan na kami karon kay naamang gud bagyo. Odette ang ngalan. Kanang Odette pareha pug ngalan sa akong iring. O next time lang ko nga magripat mga kabukid kay nag-ulan na. That's all for today. Thank you for watching. God is good. See you for another vlog.